Lumabasakto yung balay da itong malam. Drama live. Kitaan tayo buryas da ala. Mabalik Drama ka ron, recording. Ay, iwan. Dahil tating baga ni Berto nga asawa na. Hindi nagkita kami dyan talaw. Bumatang ka ka di Buryas sa tarak na. Huwag nga raw, imbagla pa ka nun iti pinugbog. Daanan, ninamot ti Fates. Mabibit ka numat na dumakal ti baboy. Nung nayunam iti Fates ti kananda. Anang primo? Ay, una yan. Kuragan nyo ka di ti rabi apan naturog yaw. Maturog kayo manan. Hello. Nang mayatin kim di tagtagainap ko. Disturbo kayo. Kangingiwat kayo. Tagtagainap. Sangasyal daw ang tagtagainap ka. No napanyo ko maginaikan tay talon nyo o dinasaysayaat. Tadakdakkel ka noon dagiti ruot na ngam ti bagay na. Ano sa tinalabis at mapanagkay. Kasanaw no saan nagsardal. Saan yun agaikan ti bagay yaw. Ado, pahingal tawa panagkaig na nang. Intong nagsakitat, di adagdanan siya nakatrabaho. Ay katag kaputi ka senyor. Ta saan kamot apinsyonadaw. Mannalon ka malt. Naglambing nga road. Intong na ita, gaik dita. Mila. Unay kat ti panagniw-ngiwat ni nanangan. Kaslaag sa saruno agruod. Uli nga road. Mayat pa tuturugan kim. Nang riing dakit din. Nagmayak ti maturog no kastoy nga agar-arbes. Ala, tuloy dakit di maturog bakal. Una, angan, awan gayam ti mailuto ang makanin ton madamdama. Nga pa nga eh. Sa pa yung sigurado, mabisinak na makariingak. Ikaw mutang pala kibagas. Pagutangak na eh. Ang mga nusumat na umanan ni nanang no ijay balay na ti papana. Padasang ti mapanita karo ba? Ni Pariberto. Sigurado nga adan niya Adela nga asawa na. Mabainak kumaa ang papuskulo papuskulekon. Papuskulekon pero mabainak kumaa ang papuskulo mabainak kumaa ang papuskulekon tirupak awan ngamin mailuto ta. Nanang Adela Milan. Shout out kadagiti 9,000 viewers tayo. Hello. Madama recording ti drama. Katangag karudan tay do apuryas mo. Imbagla pakpakanak Adela. Adela. Ano sa kanya? Kumusta? Kumusta? Hello. Ya, gitu kakadwa tayo dadadjay. Nabara di ba manong? Yan. Yan. Nakalive kakak. Right. Imbagla pakpakanak Adela. Masapay. Bagla pakpakanak Adela. Wan ana na. Imbag ta dapay na bati. Ginatang da ngamin ng tidaduma, idi kalman. Napartak alakwan ngamin ti Boreas.
Ado nga minti mayat nga tarakan iti baboy. Impaglang ada ururayan nga ilako inton makadakkel. Mare Adela! Umaya man! Nimot mila day dyan. Pinanawak la itay di balay damat maturog. Maturog, iti kastoy nga oras, nana? Muwan. Mare! Ada kayo ka, day! Ay, Umayak man! awan, dumanon ka lakta, mare. Ay, adling dak man dito. Tapno manggag kung noan niya ti bagana. Mare, umutang ako nga, di bakasyon. Ha? Awan ngamin ilutok ita. Awan gayam ka ninyo. Gamayat ituturugan nyo itay. Anya ti klase yung agasawa. Ada kayo matgayam dito eh, nanang. Makarik na kayo matgayam iti bisayn. Oray nakailad kayo akanayaw. Siyempre mo, nanang. Primo. Primo Mila. Bridge 5 na. Handa ka pinautang mabakas. Mabisira kong. Adamot ijen ni nanang. Imbaga nakit din, mabisin ka no gayam. Ay, tampay man lang ko. Adamot ijen ni nanang. Imbaga nakit din. Mabisin ka no gayam, ti kanayon anak kailan. Bayam, masumanaw. Din ka katiluto na itang tanay. Mabisira ka. Ada in remedyo abagas. Ingkamot mangi remedyo iti masida. Pagkrimedyok na nga ta. Nakman umutang iti sardi. Ganyan. Pagkrimedyok na nga ta. At inakman umutang iti sardinas. Ay, di na kapautangan. Taatidog ti listaan tayo jay. Anyang arog na iti sida. Ay, kugayam. Inak kita yun na dinungdung da nanang. Ay, sumanaudan tumanan. Noing kadumawat iti dinungdung da. Bayam dita, sumanaw. Magsuglakit iti buksit ko. Wala. Nanang mo man. Dayo pa'y ti panagkagapas. Nang ginapasan ti marabutit ti pagay na primo. Tanakasamsamot matngaminay. Anyan to ngay ti kanan dagiti sa daw. Dito'y ganto manen balay nga umay kumamang. Ibagam tuman umapan kay Jay Balayda. Awan magapas da. No di da pa'y lamapan gaikan ti imba ti. Kay Jay Balayda. Awan magapas da. No di da pa'y lamapan gaikan ti imba ti marabutit. Parang lumapanda ah. Ang mga no'y bagada manen anapudot no saan nga tutudaw. Ay, awan lang kagunguna nga daing tag-adaga talunan da. Ang mga no'y bagada manen anapudot no saan nga bagada manen anapudot no saan nga tutudaw. Ang mga no'y bagada Awan manen lang anapudot. kagunguna nga daing tag-adaga talunan da. May samang pa niya yan. No'y bagada manen. Tikay na siguro nga sa awan da ito. Yung awan dito do. Nabara ko na dawan. At iti marabutit. Parang lumapanda ah. At iti marabutit. Parang lumapanda ah. Ang mga no'y bagada. At iti marabutit. Parang lumapanda ah. Ang mga no ibagada manen anapudot. Tasaan mo't ngaron nga adtutudaw. Ay, awan lang kagunguna nga daing tag-adaga talunan da. Sadot damat. Di dala tultuladan di karuba da. Awan talon da ngam nagaganda. Iso asaan da maaw-awanan. Uray ang tarakan da ko may ti babaw akas iti karuba da. Abierto si Kandaya. Sakot. Bye-bye. Bye-bye.
Yan ay di Alberto. Berto. Ha? Lakay? Lakay? Natural voice. Si kanti mang pakan kadagiti baboy. Tinak makitangdan nga graap. Mangisampot kanto kadagiti ngalog kan busbusi abugbogan. Basit nga min jay feeds nga ilalaok iti kanenda. Naisagana ako. Sorry. Isagana kon. Isagana kon di siya ako. Pangikaning halog kan busbusi. Ang dado ti kalunay iti anti sayo ti ni anti ernakot. Nakto man agkalunay. Kalunay. Ang dado madasit na iti kanenda. Wen. Naisagana kon di sako. Apangikak itingalog kan busbusi. Ay, kunaklakit din numalipatan ti mangisang pa. Ay, niya ka na. Kunaklakit din numalipatan ti mangisang pa. Kunaklakit din numalipatan ko na lang. Wen. Naisagana kon di sako. Apangikak itingalog kan busbusi. Kunaklakit din an malipatan. Di kagdanag bakit? Jakmut kayat nga awan ti mabugbog akanan ti baboy. Sapay nagrarawat dahil ti baboy ta. Malakas yun. Eh, nandito na tayo sa baba. So, kita ni man ang Emily. Sa Nya oras di. 10:36. Nariknayag yung ginid. Isuman tin na ipo sa amin nun. Wala. Nagibusak mo. Nariklayo yung ginad. Sa bali nga ginginag ko na ka ba na. Bugbog akanan ti baboy. Sapay nagrarawat. Dinan malipatan. Di kagdanag bakit? Jakmat kayat nga awan mabugbog akanan ti baboy. Sapay nagrarawat dagiti baboy ta. Dadakkel da ngaminan. Ewan, danda ni malako dagiti daduma. Imbaglakit din. Tauray awan dagata. Santay unay amarigatan. Tanagagit ta makitangdan ken agtaraken iti dingwan. No man ti baboy tayo. Mabalinta ti gumata